Itong basahon ang Mateo 7, 21. Ito ni basahon, no? Munang ma-amaze ka sa gisultis Ginoo. Ningon ang Ginoo, dili tanan ang nag-ingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gigarian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton, sa akong amahan nga naa sa langit. Ito sa Mateo, sumpay na to. Mateo, nagbasa ko sa Mateo 7:21. Yato iritso sa 22 ngadto sa 23. Ningon pud ang mga faith healer, brother, daghan ang moingon kanako di adtong adlaw Ginoo, Ginoo wala ba kami na nagpanagna sa imong ngalan, naghinilig yawa pinagi sa imong ngalan, nag-ayog masakiton pinagi sa imong ngalan, naghimog dagkong mga milagros sa imong ngalan. Ningon sa apan ako moingon kanila, wala ako makaila kaninyo.